Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkan sa mga unahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuong nga kasulatan gipaginhawa sa Dios. Ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita magasugod sa itong pagtuon sa pulong sa Dios ni Adlawa, samas na andan, gikinahanglan ang itong pagsusi sa tagsana to kakalag kuna na pa ba kita yung mga sala e kining mao mga sala nga niya sa atong kalag mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios busa ana ay prinsipyo nga atong barugan ingon nga mga magtutuon ni Ginoo Jesu Kristo diya sa uno Juan uno noybi nga gitawag kini sa in English nato rebound technique, pagpauntol, balik, gikas, gawas ngadto sa sulod sa plano sa Dios. 1 John 1:9, nagkanayon, kun isugid ta nga itong mga sala, siya ang Dios kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mupasay lugayon sa tanantang mga sala ug magahinlo sa tanantang mga kalapasan. Alang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundili ang imong pagtuo kang Ginoong Hesus Kristo ingon nga imong manluluwas. Busa sa hilom magandom, tas tong kaugalingon pinagi sa pagampo. Amahan among langit, no, nagkapasalamat kami kanimo una sa tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa magkonsa pa aron kami makapadayon ning among buluhaton daw adlaw ang among pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag sa imong mga pulong. Kaya ang tao dili man mabuhi pinagi sa tinapay lamang kundili pinagi sa mga pulong nga magagula sa imong bamba. Salamat o Diyos sa imong grasya, bisan pa ning kinabuhi nga imong panggilugwayan. Ubani kami karon, pinagis pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome once again. Aniya pa kita magadupot sa atong tunanan, How to Unleash Divine Truths. Unsaon ta sa pagbuhi sa mga kamatuoran sa Dios ngani sa atong kinabuhi. Padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon, ang 1 Juan 1:5. Mao kini nga itong tutukan. Kini na kanayon. Mao kini ang mensahe nga among nadungo gikan sa iyang anak ug isang yaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Now, ang key word nining maong teksto mao ang pulong nga kangitngit. Ikaw, anaa sa kangitngit kung nagtinir ka og sala. Og busa, nahigawas ka sa pagkikambitay nimo sa Dios, kinsa maong kahayag. Padayon sa versikulo 6, kung moingon kita, nga nahiusa na kita sa Dios apan nagpuyo di ay gihapon dihas kangitngit, namaka kita. Ug wala magkinabuhi sumala sa kamaturan. Now, kung ikaw nagpakasala, ug wa ka mo rebound,
o animo isugid ka na sa Diyos. Apan mo ang kun ka lang gihapon nga naakas pakikambitan sa Diyos, makakun ka. O magyukay pakikambitan sa Diyos kung naakay wa ni mo ikumpisal nga sala dias imong kinabuhi. Dias primero Juan 1:7 ang pulong sa Diyos nagsulti sa pag-ingon. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Diyos anas kahayag, magkahiusa kita ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Now, ang sinultihan nga magpuyo sa kahayag o magalakaw sa kahayag, walk in the light, susama ra kini og kahulugan sa pagkapuno sa Espiritu Santo. Sa dihang makasala ka, ugi mo ka nang isugid ngadto sa Dios pinaagi sa rebound, Primero Juan 1:9, pasayloan ka sa Dios ni anang sala. Ug iyasad kang limpyuhan gikan sa tanang wa mailhing mga sala, all unknown sins, ingon man sa tanang kasaypanan. Unya punan kadayon sa Espiritu Santo diha sa imong kalag. Ug ikaw may balik sa imong pagkumbitay sa Dios. Now ang Kolosas 1:13 nagkanayon ini. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit ug gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Tuod, dunay tulo ka klaseng mga sala, 3 categories of sins. Ato naman kining gisgutan, no? Ato laning labason sa itong panumduman. Ang una gyud nga klase o matang sa sala mao na mga sala sa una-una. Nakakini mga sala sa suod sa atong una-una. Ikaduha, mga sala sa dila. Unsay mugawas o mabungat sa atong baba. O gang ikatulo, mga sala sa buhat. Unsay atong ginabuhat. Okay. Ani ay talaan sa mga pipila ka mga sala sa una-una, mental attitude sins. Di ba ako naning gisgutan kagahapon? Ato lang gihapon naning gisgutan. Kaya ron di nagyuni makalimtan ni mo. Okay. Mga sala sa una-una, kabalaka, pagka mapahitasun, pangbubho, kahadlok, kasuko, pagbati og sadan, kasina, kalagot, pagka luoy sa kaugalingon, ug daghan pang uban. Now, sa mga sala sa dila, sins of the tongue, pagpanaway, paghukom, pagdaot sa uban, pagbugal-bugal, managitawag sa English, yung bullying, pamakak, pagpanglibak, pagbutang-butang, ug daghan pa. Now, sa mga sala sa buhat, overt sins na gini, sala ba nga makita sa gawas? Ang una nini, pagpangawat, pagpanakmit o mga baligya, shoplifting, paghubog-hubog, pagkikilawas, gawas kami noon, pangguba, o mga kabtangan, vandalism, pagpanamastamas, violence, pagbuno, murder, ug daghan pa. Paminaw, ang tanan makasala, apil na ang mga Kristiyano, nusto? Why makalalis niya na? Primero Juan 1:8 na kanayon, kung muingon kita nga wala kita isala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamaturan. Now, ano yung laing punto nga ang masairan nato? Natong mga magtutuo. Sa atong pag-rebound o pag-sugid sa atong mga sala, aron mahibalik kita nga dito's gahom sa Dios, operational divine dynasphere, dili na kinahanglang magpaluwas ta pag-usab. Nga naman, tungod kay naluwas naman ta. Ang kaluwasan, ang ngayon tang hinumduman, makausara mahitabo.
Yan na rang higayong gituhuan tas ginoo si Kristo, maura na. Ayaw na pagbalik-balik o paluwas kay wala na matulong sa pulong sa Diyos. Inumdumi kini. Hayaw na gyud ka na kalimti nga one saved, always one. Always saved. Human ka maluwas, luwas ka na. Okay. Pangutan-on ta ka nganong di naman mawa o matangtang ang imong kaluwasan bisag magkasala ka pa. Ngano man? Tubag? Tungod kay, paminaw, tungod kay sa dihang giluwas ka ni Kristo, giluwas ka na hangtod na sa kahangturan. Ang Diyos niya sa 1 Juan 2:1 nagakanayon o mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Sa laing pagkasulti, sayon ang Diyos nga bisag usa ka na ka magtotoo Kristohanon kinsa di nagyud buot magpakasala, makasala pa man gyud ka. Oo. Dili niya buot nga makasala ka pa, apan bisag makasala ka pa, di naman mawa lagi ang imong pagkaanak niya. Di man iyon ni. Anak ka na niya hangtod sa hangtod. Sabtag yun na. Diyan sa 1 Juan 2:1, kini ang atong mabasa diya. Apan, kung may makasala, may manlalaban kita nga si Jesu Kristo, ang matarong, the righteous one. Na atay manlalaban. Og si Ginoo Jesu Kristo mao ang manlalaban nato. Ang pulong diha nga advocate sa English version, ang but yung ipasabot na na, defense attorney. Oo, si Jesu Kristo mao imong manlalaban, attorney. Og siya ay personalmente nga mag-represental alang kanimo ngadto sa tubangan sa Diyos kamahan. Tiyaw mo na. Si Satanas ug ang iyang mga alalay nga mga nangalaglag nga manulunga, fallen angels, maniid ni sila sa tanan mong lihok ug maghuwat ni sila makasakop ni mong makasala. Di ba niyo na? Kinituod si Satanas, mahinamon kini siyang mao'y tigsumbong o magsusumbong ni mo dito sa langit. Mga tubang kini sa Diyos kamahan, ug mudayon ug sumbong sa pag-ingon ug kiningi mong ulipon, your servant, nakasala. Di ka makalimod ni ini. Dili kini siya luwas. Ugun niya si Ginoo Jesu Kristo nga mo'y imong manlalaban, advocate, mutubag, agis paglaban kanimo. Siya ra ba ang personal nga tigpanalipod kanimo nga nagahigugma kanimo. Your loving defender. Ug siya mutubang ni Satanas sa pag-ingon og tinuod kay Satanas. Tinuod nga nakasala kini siya apan. Satanas, sayop ka sa imong pag-ingon nga dili siya luwas. Huwag ka ba mahibaw og mituo naman na siya kanako? Ha? Nahibaw ka ba? Awa ka kahibaw sa tanas. Wa ka kahibaw nga usa naman siya sa ako. He is one of mine, sa tanas. Aron ka masayod sa tanas. Wa na ka na siya'y mahimo sa pagtangtang sa iyang kaluwasan o ang pagwangtang sa akong gugma alang kaniya. Wala. Sa ingon nga pagi, gibuntog ni Ginoo Jesu Kristo ang makanunayong pag-atake nini ni Satanas sa plano sa Diyos. Now, tiwan ini prinsipyo. Ang buhat ni Ginoo Jesu Kristo sa kaluwasan ha, dito sa krus, hingpit o permanente. Karon, gawas nga imong manlalaban si Ginoong Jesu Kristo, imo pagyud siyang magbubuhat sa katagbawan sa amahan, propitiation sa in English pa. Siya ang nagahimo sa pagtagbaw sa Dios nga amahan on our behalf alang kanato.
Ang primero Juan 2, versikulo 2, nagapanayon sa pag-ingon, siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala, ug dili lang kay ang ato ra kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Paminaw, igsuong magtutuo o higala. Si Ginoong Hesukristo namatay isip puli alang sa mga sala sa tibuok kalibutan. Namatay siya alang sa tanan, makristuhanon man o madili kristuhanon. Namatay siya alang kanilang tanan. Tanan gyud. Karon, ayaw ka tuo og nay mo ingon kanimog ang Dios gapili niyantong kinsay pwedeng maluwas og niyantong dili mahimong maluwas. Do not buy into the thinking. Ayaw sakay dayon yan ang pilosopong pangulauna nga nag-ingon nga ang Dios kuno nag-preordain o inuntang pulunga gimbutan ang daan sa Dios ang mga certain people nga mahilangit o kuno na ay certain people nga dili mahilangit. Ayaw kalimot. Ayaw kalimot sa pag unsa. Huwag kang niyana sa imong una-una. Ayaw kalimot nga namatay si Ginoong Kristo alang sa tibuok kalibutan. Si kinsa kadtong mutuo maluwas, once and for all. Sanglit si Ginoong Kristo man ang mibuhat sa buhat sa kaluwasan. Ug kadtong iyang nabuhat sa buhat sa kaluwasan, hingpit ug permanente. Dayo na. Sabta ka na pag-ayo. Sa laing bahin, disiplinahon sa Dios kadtong wala mo sugid sa ilang mga sala. Unconfessed sin is disciplined by God. Ang Colossians 3:25 nagasultis pag-ingonog, ang nagbuhat o dautan, baslan tungod sa nabuhat niya kay wala gayoy pinalabi. Kung makasala ka, kung di nimo isugid o i-rebound ang maong sala, disiplinahon ka ra ba? Pantunon ka ra sa Dios. Kung ang iyang disiplina o pagpantun, tuloni ka ang-ang. Kung maukinig mo sunod, una, disiplinang pasidaan, warning discipline. Ngadiin mo pahimang no, o mupahimat ngon, kung sakto na galing ng Binisaya, mupahimang no ang Diyos kanimo nga nasipyat ka sa mark, you missed the mark. Oh, by the way, ang buo di ba sabot sa miss the mark, mao kini. Oh, by the way, literal kining paghubad sa grigong pulong bahin sa sala. Kung kita makasala, masipyat kita sa giingog bullseye. Mahog kita ngadto sa gawas sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Okay. Mahog ganto ang unang ang-ang sa pagdisiplina ka natong mga magtutuo, ha? Pasidaan nga pagdisiplina. Warning discipline. Ang ikaduhang ang-ang mao ang nagkasamot kabugat nga disiplina. Sa in English pa, intensive discipline. Diin, mudugang ang Dios ug dugang pag-antos kanimo tungod kay wa man nimo panumbalinga. You have not responded. Ang unang ang-ang sa disiplina nga pasidaang disiplina. Ug karon ang ikatulong ang-ang sa disiplina mao na ang paminaw. Disiplina nga kamatayon. Dying discipline. Nga diin tangtangon na lang sa Dios ang mapatuyangon nga unod nun, terminally carnal nga Kristuhanon. Matod pa sa kadoktrinal nga pastor nga laksio na lang sa Dios ang kinabuhi sa maong wa na lang magtagad nga magtutuo sa iyang pagkakristuhanon. Laksion. Nagpadayon naman lang siya sa paglakaw sa kangit-ngit. O nagpadayon sa pagdumili, sa pag-amgo. Pagkaamgos disiplina sa Diyos, pinagiunta sa pagsugid niya itong iyang mga sala
upagribaon. No, kinituon nga ang pagdisiplina sa Diyos nga ginganlan sa iningleso dying discipline, gitawag sa popular nga term sin unto death. Mao nay popular nga term. Maayong pagkaulagway ni Apostol Pablo ang prinsipyo sa disiplina ng kamatayon o dying discipline sa iyang pagpadayag sa sin unto death sa usa ka Kristuhano dito sa Korinto sa iyang pag-ingon og itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglago ng iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. 1 Corinto 5:5. Now, kinigong naso yung Kristuhanon nga gisgutan dinhi. Nagakinabuhi kini siya sa iyang wipe-was nga pagkakarnal, terminal carnality. Tinugutan niya ang iyang kinaiyang makasasala sa pagpuno siyang kalag o sa pagdumala niini sa iyang unod, sa iyang lawas ba. Nagpakasala kini siya, pagkasala sa way hunong. Kung ang grabe pa, kaya wa kini siya pagsugid, way pag-rebound. Aw, tinood nga luwas kini siya, tungod kay hingtuon naman kini siya ni Kristo, ingon nga iyang manluluwas, apan perpetually, nahigawas kini siya sa pakigambitan sa Dios. Is perpetually out of fellowship with God. O pamina, tungod kay nahigawas raman kini siya sa pagkikambitay sa Dios, dili kini siya magamit sa Dios. Dili na. Wala siya gamit. Mantud pa sa Salmo 66:18, kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati ka na ko ang Ginoo. Usab ang Proverbio 15:10 na ganayon. Kung magbuhat kang dautan, silutan o mamatay ka kung dili ka mo dawat o pagbadlong. Kaya abigod nimo, dili magatugot ang Dios niya itong nagmagahi o nagpadayon gyud sa pagkamasupilong mga sakop sa iyang panimalay. Karon, kung magdumili gyud ka sa pagkat-on sa kastigo sa Dios, ug di gyud ka mo angkon nga to kaniya nga dautan ka ng imong gibuhat na wa nila ang mahimo ang Dios, gawas na lang sa pagpahamtang kanimo og sala nga makamatay. Manay gitawag sa English lagi og sin unto death. Nagkasabot ka ba? Magklaruhay tayo ni. Igsuon ka magtotoo. Karan, tungod kay waman lagi mahimo ang Dios kun tig-a ang gahi na gyud ang imong buot sa paglunang sa sala. He is going to administer diha kanimo ang sin unto death. Nagasabot ka? Ug paminaw. Sanglit sakop ka man sa iyang panimalay, inigkamatay nimo, monto ka hinoon sa langit. Ug muuban ka na sa Dios dito, okay? Hinaot na sabta ni Mustin na huwag tataw kini. Mao kini doktrina. Kasabot ka? Well, sa laing bahin, talking about divine discipline pa, kinahanglan dili kita mo react, mo sinta sa pagpantun sa Dios. Ang atong gikinahanglan mo ang pag-respond. Now, diferensya ra ba ang pag-react kaysa pag-respond? Gusto? Kahibaw ka. Mupanton ang Dios kanimo tungod kay iya kang gihingugma. Ugma o nga gikinahanglan lamang nimo ang pag-respond sa positibo nga paagi ngadto sa iyang pagsilot kanimo. Tungod kay imo man usab siyang gihingugma. Gusto? Diha sa mga Hebrewanon 12:5-6, kini na kanayon. Nalimot ba kamo sa makapadasig ng mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak?
Anak, isipa nga mayroong danon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo, o ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay disiplinahon sa Diyos ang tanan nga iyang giguma, o kastigohon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Now, igsuong magtotoo. Ikaw anak sa Diyos. Nagamando ang Diyos kanimo nga murispan ka o mubaos ka, mutubang ka sa iyang gugma. Ug dili nga muriak o musuki o kanang musinta ngadto sa mga kahimtangan sa imong pag-antos. Kaya bigod nimo, ang reaksyon di mayo. Kay kini mo resulta o kayugot o bitterness in English nga sa atong nasayran o sa kinis mga grabing matang sa tanang mga sala. Hinunua ang pag hinunua ang pag-respond musangpot kini sa unsa. Kadiyot lang kayo na wata maandam niining butanga nga itong pag-aisgutan kay minong danon na bagyo ni kayo. Inuno ang pag-respan, musangpot kini sa paghinulsul. Sabot ka? Kung mo-respan ka, mutubag lang ka, mo-resulta ni o paghinulsul. Pagsugit ba sa sala o pag-rebound nga mo ay pag-angkon, pag-admit nga ikaw nakasala sa tubangan sa Diyos. Primero Juan 1:9. Tinuod, ang pagsuki o pag-react sa disiplina sa Diyos, matunpas in English, will get you into big trouble with God. Tinuod yun kayo na. Ayaw kalimot na imong amahan ang Diyos. Kung ang imong amahan nagtuo nga angay kaniyang latuson, di maayog mo react ka. Huwag mangisog ka sa pag-ingon ka niyang, sige, suway kung dapat, ay biyaan kyo ka na ko sangton. Ayaw lang kyo kong disiplina. Kanang klasiyang reaksyon, ganito sa pagpanton nga, ang ngayong ipamtang, deserve discipline, murisulta pa yun noon ka na grabe-grabe yung suliran, that would get into deeper trouble. Iyon ang sabi niya na katinood ganito sa Diyos. Kung magkasala ka o dili ka mo sugid, rebound, niya na. Imong ibutang ang imong kaugalingon, pahilayo sa Diyos. Kung niya mo sugod ka na sa paglunang sa imong kaugalingon, sa pagka-terminally carnal, unod nun, mawalay hunong. No, hinungdan, na kinahanglan kang makakat-on gikan sa disiplina. Tuguti ka na siyang muganoy kanimong ato sa pag pakikambitay sa Diyos, pinaagis pagsugid sa imong mga sala o pag-rebound. Ayaw, tuguti ka lang disiplinahan nimo gikan sa makiangayon nga Diyos, nga mo pahilayo ka kanimo gikan kaniya, ngadto sa kasuko o pagpakigbatok. Now, dinhi una kita mo parking, anto ni ipadayon, sa paghisgot o ba. So, yung si Piazza, sumpay nini, o mga dalawa, din ni kita munong, magampot, amahan na mong langit nun, salamat nini, grasya nga mong ipahimuslan, grasya nga pagpatinao nimo, sa imong kamatuoran, hinahot nga kinima, kadugang sa among, napundo na, ng mga doktrina nga niya sa among tagsa-tagsa kakalag, nga unta gini mahimong panalangin. Dada kami pagbalik ugma din eh, aron kami makapanayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.